Kaong kung lumami uju miwag panong nanga Jisulaon Nakatin panituyana Panjendala pananga Yaong bahin Kaong napukri Jiskakan jatang jinyako Henry kaong mga nganay Panong siyang junong Ninyo ya kainten Kiong ka-birthday Nag-shipor din siya jinsyan Henry taong mahuray Virgin and Montjugo Tayo sa Maria Kaong mga nagsiyang Shuju namdu Rai ang kauong Nilhan na paino nagkapo Nilhan ka banyo di kaong Kajingen mong syuku Jisu uterwa Niya kaong Happy Badhana Maginyo yang kaingnen Iyong ka-birthday Ang shipor kinjajin siya Henry kaong mahuhay Virgin and Montjugo Henry lahat mag-prepare siyang ginayara Daydang ujisu Ubalong kaong kajingen Pasyu jisu ulang jisu Ulang-ulang penting Jisu uterwa Yataong Happy Badhana Maninyo